Ayun. Galing ka tsaka dali. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing. Ayan. Mayang adlaw. May hapon, sir. May Unsa pamati? Diri. Sakit diha, diri kan apil Diri. ang dughan o diri lang sa Juwen o Diri Juin one to the anak. Oo. Sakit sa gamay o sakit yun. sakit siya yan. Pila kadlaw naman na. Sugay na mga wapay pandemic. Oo, pa dugayan na bata. Kapit na din ang mga po. Gikuha na gi makaya-kaya raman niya karon murag dili na ba murag Pero wala mahalang, kanang mahalang man sa sakit o wala pa. kuan lang siya. Di kagabi ngul-ngul ba? Gabi. Ya ako ipakarati ano. Oo. May mga rate. Nabo ko na mausahin lagi eh. Yung sa pag yun, gawas anak. Batang. Batang. Kani Batang. kani ma ano hot sure yung batang-batang. Sakit yung gamay. Oo. Sahay kuan man sakit ba? Sakit iya ano? Sakit idungo. Kung dugay siya, inagbubaraw dilipod. Di pampod. Okay ra, kanang anak. Kanala mo rag idungo sakit-sakit yung may. Mm. Hawak lang, o likod, o anak. Nai-portion ba? Pero gamay ra, Kamera. kiri ra. Kere ra, basta magkere ra, dili pa man. Okay, basta kiri ra, pasagdan. Mm. Kaya ra, sige, kaya ba naman na. Sige, sa pagkadlaan. Pa na. Wala na, gamay ra kayo. Gamay pero Sakit ay. sakit man. Sige. Sugar, okay ra. Okay po biya. Dugo, okay ra pod. Sige. Ako na lang bahala sa uban. Mm. Sige ka ng mga padulong, ay apel na lang na to na, no? Para malamig na itong paminaw. Sige, asa yung balay sir? Padada. Padada, sige. Ayan, shout out sa taga Padada, Davao del Sur. Ayan, na si Sir Priato ang tabangan, no? Shout out sa taga Padada. Labi na gito mga suki na ko, dagang kay suki sa Padada. Ako suki di ang lapit sa asa nga itong ako, no? Subdivision. Na subdivision di ada po ko nagasulod. Samanta? Doon sa Terminal? padulong sa Minterio ba nga subdivision. Ay, kuan, Linda Homes. Linda. Linda Homes na. Nga ini pasulod ni mo diri sa wala. Linda. Yang kanto diyan murag na yung mga saging. Linda Ah. Homes. Linda Homes pag-ibig. Linda pag-ibig. Nek kasulod ko diha. Napagilot akong pulis. Parang katong dagang isda ko ni suki kinako. Ay, Malapad yun na. Kung dagko kay isda. Parilis? Ha? si kuan, si Ate? Babae? Pero katong laki. Alan? Ang isda niya nga wapo kayang aquarium, kayang tabang na salamin ba. Kita gilid ko ang tao eh. Sige. So ayan, sa taos taga Padada, Davao del Sur. No, nasa sa diri ato ang tabangan nga mamayo. Kutob sa tumahimo, siyempre inubanan sa pagkampo sa Ginoo. No, so nagkamot ang mamaayo, no, nya. Sa padada dapat. Samantha Holmes. Dagan one day homestead no. Nya, tanang yung miduol rin maningkamot ang mamaayo nya. Of course, sa mga shout out po din ako ang mga viewers na ko outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Yan, thank you so much for watching, guys. Siyempre, number one salamatan ako ang Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o ang taga Cebu. Ayan, o sa lahat ng mga OFW, maraming salamat. Ayan, sa mga subscribers, viewers, nag-comment, maraming salamat. O sa mga nag-comment sa ako, akong taga-asa ko, taga Digo City ko, guys, Barangay Sunungan First Cram Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Kung ganaan mo mag-friends ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, huwag ang Eric Hilot ang Traditional. So, ayan. Nakaning na address, sa YouTube na ko ni. Kalugar ka, subscribe mo lang po, may nalang madungan ka isa. Ayan. Sunod adlaw na ka sa YouTube. Ayan, no? Alam, no? So, please subscribe, like, and share my channel, guys. So, nagilat na po. Shout out po sa lahat ng mga Digo City, Davao del Sur. Siyempre, nagapadada, Davao del Sur. Nang cellphone. So, ayan guys, magsugod ako kilot, guys. Ito ko, Vicente, ha? Go.
Ngikudog. Ayun, dito. Bitsin. Wala may bagong talong yung. Lalo na. Ganda hapon. Yeah. Nata si Santi ang anak. Dapat karon lasing ko na display lang na display. Di po, pwede na sumuko. Okay, Panoy. Masayos. Tulong ba yung tulong? Hindi, dito na lang. Nabi ito yung nabakante ka ito pagkanto na ito, may bakante. Tama na lang yung number. Okay, tinatawag sa'yo. Ruin. Ruel. Bilis ka, Jess. Nang sila ng Jess, dahil mo. Tama na. Gutom na ka nga. Nakatama. Hindi man matagap. Masig lahi imong napindot nga ko ha, tanawa. Okay, sir. Yes, Auntie. Yes, pamati lang dati yan. Ganyan. Ato ka doon. Dito masakto baka kanin. Ako ra diha. Pagkuhan mo yun eh. Elementary. Ako ra ni. Grabe sa kanak ko eh. Taktora. Sakto ka. Grabe. Tangan na mo kay naman sa mga pagkalagbatang gag mga Mm. may biya kaya no. Atong area. Hindi kayo magkita mo mga boarding house. Ipangwartahan man. Tama kay mangita. Nagkanjit Ano ka. sayang dagang itas digos ba? Pala din to, white tao, nara mo dire tagadlaw. Tabi, irang may muli. Nakatay mo gahian. Sa boarding man, kami sa kumita. Tabangan ako. Tabangan, unya. Sila katulog ko ng habang, pulo ka tubig. Paghawa, wala na, pabangan kayo naman, may tao. Dito na, ito naman. Dito. Kung ang kaayo ba, kaya dapat mo kayo mangitag balay dyan pa sa syudad.
nya ang Ligo City nagkadako, Nagkadak. nagkadaghan o trabahoon, nagdayo ra mga ni. Trabante. Oo. Sagara trabante, mga taga-Padatay, Oo, Parong, matanaw dito. Matanaw, Santa Cruz, kadaghan kay mall. Estudyante, Per head na rin or per quart. kuan, pamilya. Pamilya o pila mo ko to. Rator ko kayo. May na lang. Mangyawat lang po ko barong asa lapit makayawat maka Nagwantay ba mo to mo? dito. Oh, ba, gaya kay sila eh. Iya kay kay namin sala, diyan ang kwarto. Kwarto, oo. Siya. Pwede makabisita-bisita na yung mga makadawat ng bisita. Dito. Atong una, 1,000 na ito mga pila atong pumili. Hindi eh. Okay na kayo. Buyan na yun nga ka ng marabaho ta. Ato lang sa balay, magpakaroreg, may. Tante na makasig ka. Kaysa magsigig kag pamilite. Pildi ka sa sige pilite kita uli. Oo, good. Round trip na mo uli sa Sigadlaw. Harag ko na. Suod dito ilang nagtang grabe ko mag-arrange. May upat sila. Suod eh. Pero kayo. Sila sala kong gamay, yan ay kwarto gamay. Hindi man lagi na apel na tanan. Nagawas. Ako ito lagi teres, may ikong nakamasod, kasundong kag silik. Ay. Internship ko. Shout out mo mo. Pero good beer. Ay problema. Ayat yun. Pagkapog limpiada. Pero hapit na po mura pag tag-iyak. Yan lang yung gipin ko. Mamay ni mura mo. Dili na to eh. Yung maikog ko, ba na magkatakanta ka, isaba. Yung natuog to ron. Tinuod siya bito na anak ay madisturbo no. O nakabalo mo na niyo ba? Ano siya makanta ta, di. Saba. Namin maikog to ba magkatakanta, yung natuog sila. Ay, pwede kang kagmilay kay sound. Hindi pa po ginapatay ko. Lagi ba po tingog? Turag amateur. Lagi ba po tingog na? Sila Gina bitaw nanganta diha, dala pasayaw. Hindi ako bisita na yung kuhan na ipudno kay banha. Ito nagpahilot sila dere. Ato bitaw ni aging kita mga 2 weeks na. Iduaw ko na dede. Na Gina na. Asa mo daw sila nagluyang? Di ba? Dili ilang ruso mo. Ah, Nagkuan nagkuan ko naglain akong lawas isa. Tinginan niya kung dili ka makuha na kay pahilot ka dito irig. Dala hindi ka hindi ka maayo na mo kuan. Dalan ko yung man pagka umay uli man kong kabasagan. Ihatda na po ko niya kimughat. Sige na sakit ako ulo. Dadaan ko yung mga kuan mo kung gilakga na ko giinom na ko. Kami mga parente diyan sa pakasakan. Si Libuan sila. Mungkin, kahit nagantog may ito bata ko naman. Sila Erning, buhi pa baka sila. sinido. Libuan sila. Sabi mo, kasi nakapiligo. Ano na si... Ano na ibilyaran? Anay biliran dito sa una silang mga marakay daw sa kada biliran ito bakayan na Ilang balay diya sa may dryer, may galingan diya kasi. Gamay naman ang ano niya. gano'n ang wasagan na. Kamusagan, gamay kayo. Pero karon pati na nakuha Daghan na balay. dili ko Nanindot kailang na. ang mga karaan yun din ha kailang ko pero oo ako nakabasagan nagkanang tapa Sa una pa kayo, gamay kayong balay. kalami ba na ang feeling ano eh
Pwede, natuog naman. Hindi kayo naghilot. Mm. Muna yung gusto. Asa ba yung bayot o? Laag. Wala na may cellphone ako di. Kung nakawas sa ilong matali. Wala naglaag ko yung mga babae. Wala oy. Mga babae man tulong mo. Yan yata rin niya. Next na yung isang nga. Kuha ako mo. Sulod mo sa doon. Sulod ka ni Kutu. Sinilugay kinakagawas. Sa'yo tayo sila mamuhi. Ganun na. Sa'yo ka na mo eh. Wala hindi ako pwede. Okay ra. Sa'yo. Ganun na. Sa'yo sila na mo eh. I-text niya naman kung ano ko. Hindi pa kausap sa bed. Ha? Ayun. Sabay ka bulik ka Saan kapasagan. na edad ano? Lucy. Oh. 11, mga ito kong bayot. Oh ba? Nagagamay ako eh. Hindi mo gupod ako, hindi man mukaon. Pareha sila atong kuan mang atong sa 2010. doon kuan ba? 2010 man. Itong anak ni Kwan ba? Nga pating dakuha pero wa pa si buot. Kailang bata pa kay isa ba? Dakuha man ninyo doon. Ano wala gyud bata gyud sa kuno. Elementary pa ka? Ano mo? Dagko kay ba? Z mo na inalawa ako. Z. Ako. Sige, hindi ka gabi. Lain na kayo mong suga ko, kay Lumilo. Hayag. Hindi kayo nakatulong sa madana, kaya dagang isa ng anak ko. Ay, hindi kayo katuluhan ng gamay. Anuhan ay patay anay, ang sampay. Ano pa anak ng pasala daw Kulit ba? sa panada ka to, dito na ano, dito, biro. Dito na ko, dito. Inigdayan dyan mo sulod sa subdivision, magkakaduhang na balay. Ito nga, matong pandong. Bakit tingog-tingog yan? Kauyon ka din. Gipinin na kung kuhan. Ang kalami. Kamilaw, ito sa kalami. Istang dalo ka dyan eh. Dihilot, ambot na lang. Hindi pa ko na abana ni Gina. Ano mang tingog? Abana Gina abana ni Gina. Isa din ang pamuk mo. Siya. Katukong sa dagat birthday ni Kon ko. Ang sige mo kung nauna magpahilot jud yung bana. Sige pahilot jud ko. Kung may kurso kay nagto ko siya. Bana ni Pwede ka Gina. rin yung parang Gina. Wala pa sige lang. Siya, sige huna-huna. O yan, kay kinibitaw. Sa aman ni Permintis Kabasagan. Nauna na lang anak ni Kuan, Gina dili. Yan aga. Ah, yan aga. Pag humanda ato niya Thanksgiving, kaya kapoy ko ba yan? Pahilot man jud ang takto. Kailangan man yung lawas ato. Mm. Semana siguro ko siya. Ini gusto dati ng anak doon. Yan sa kami na lahi ka sa uban. Ano ba ka sir? Wala. Minom ka? Dili. Dili. Sayang Garilyo. na yan. Wala po. Masayan. Pasaya, di kayo nahinga ang seafood Ang niya. mango. Dili na siya. Di gina mo kaugay mo kay Lamang loob. nahilo skala diha noon kay gusto ka na mo kaonog. Isda kaliskis. Isda nga na tilapia. Balot, wala. Balot, hindi na kaayo ni siya nga ang balot. Kuan sa una dalo kay ni balot. Skitiman. Banta gamay sir ha. Ganito rin mo ni balay sa uric acid. Oh. Balay sa sugar ha. Nana ba nag-explain nyo ni sir? Wala pa. Kanay sa balay sa uric acid. Pag atong uric acid mo taas, ang atong dugo mag-sticky. Muna inungdan, nanong na mga high blood. Kaya dili mo dagan na. No? Muna ang katong mga bawal. Sigarilyo, inom, isda nga kaliskis, pasayang, lukon, alimango.
balot na mo na siya makatawad, no? Hindi na siya mabungkag. Kung di na siya mabungkag na siya, mo na inong na magkadugay magkabungkag ang tiil, manang guyoro na lang. Pero dugay pa. Dugay pa. Antos pa. Dugay pa siya mga anak, ha? Pero ginan gini siya, taas si Girik. Himaon magkainikuan ka ng mga sari-sari, Dami anak. Ay, mga dinugo. Kana, sos grabe yung kaon. Tingnan na atong uric acid din, pilo lang dito sa 500. Dili more than 500. Dito eh, namay ka doon dito. Gamay. Buang ko kaniya, di na ko kaon sa ganun yung kaon. Ano ka lang sa dito, kaon ka lang, basta. Basta. Namin mo. kuha ni. Dino eh. Siya, makumyot ra. Udah ka pitikam. Kasi mga tuwas ka na, pag masaya ka, wala ka pasagan. Kamo rin dito na ko, ano. Oo, kaya bumay ang gusto. Grade first year, grade 7. Sa padana din, nag-iidenta rin. Init kayo kaputos, no? Ha? Yung kaputong, init. Mo ba? Init basta na yung ibati. Napansin na sir? Makapansin sa kuha kung hilig ko ka ng pamasal, kung sige paikap. Na mapansin na niya ang kamot sa uban o kamot pa. Oo. Kani kay pati man ni kanang mga kanang manhir na digo sa ang linya-linya diha muritso ra nakigda. Karon parkay mi matan-aw poblasyon na mahilot. Adto na pud siya. Malipat usan di mo mahandot. Nagpahilot na pud. Wala na tagbaw. Kuan yun siya kanang gusto si masahe ba masahe. Niya ko nga kanang hilot ba nga makaayo gani unta kay babon ko Yung may kamutan ni nga ni kainit ni kaya na niya pagawas mo ng mga sanib. Ano ko ani sa saniban? Alikat na Ano di ay? Yung isang paggahi nga mang babarang. What? Magitanaw na. Kuanan ko. Ano? Gitanaw na ko. Tingala ko. Sitika akong pagtakwil. Yung pamaul, apil pa ano. Diri na dyan. Sitika mo ginitan. Ako, dili ako na init. Tanaw na dahil ako na gusto mo. Ano ba? Dito mga pisan, Kape kayo dalo. kape. Sobra kadalog kape. Ingat-ingat sa kape ha. Kanang kape, mo na makapag-activate sa tuang sugar. Matingala nga mataas atong sugar, meaning Labi na gid inuman. demand. Eh, isang unsang kape ha. Gatang nga gatas. Karon lang po ni siya bagong butang gatas kay di na naman siya, di siya tayo kape nga pure. Kaya pati man ni kuan pure black coffee man gini ha. Kung kung mainom kape, ang damay na wala dyan mainom da. Ikas tindahan. Alam mo ito nila kung saan yung kape ko. Ano ba ikaw ni? Init na kan sa kape. Isang kan sa Ah! Kuha lang. Kani siya dire, mo ni osteoarthritis. Awal ani, itlog, manok, dinamos, bulat, uyak, pasayan, limango, balot ha. Ito mga umadong ano na. Mo na inungdan magkadugay, matingala nga nagsungkot ang tao, huwag mo sa Ako problema ni kay stroke ha. kuan. Problema na ko kay hubak yun. Grabe ko kung Ay, gusto. sus, kali na, kubak eh. Hindi, naghana na kung tabangan kubak. Nakasay glitis, mga katong gitabangan niya, sus. Hindi, nakanira tayo sa'yo kayo, kaya mukos lingan, siya musaksak. Bulay siya. Santa Maria. Admit on to, napupungan pa dire. Ako gid malikot siya ko ginawa. Karon gani kay di naman di ko makaumanok pod. Itlog manok o talong kalaban na sila. Gara na siya. Dili man ganaw na ako ni sa daw diri oh. Pero wag magkakamag di bulay siya. Wala ko na pero na ako suyot. Ah. Mahilot yun. Wala kaya wa man ko kuan. Yun, kasagaran dali sa mga nahubak na kuan. Kana namang lisod na kay ginawa mo pa dagan. Yung gulo ko dito. Wala na pag-book. Ahat na ko dire kay what is litulog gabi ka naglisod ginawa. Uy.
Niya na puno. Ito asa magkaikutan ma'am. Napuno. Napag- Wala yung magpabuk yun. ganun, Pag kaya okay pang wala ka ginhawa, nagawa mo. Bako lagi ko na human. Adi, Nagkapanabok. adi, ay. Stroke survivor. Wa naman siya ni balik ng toilet. Wa na siya pahilot kay nang luod kay asa lagi sa imutan na may Nakaposisyon. time. Oh. Uli siya. Mm. Kasi sa dinhang nawadaan ang taon ng customer mo adlaw ang dili nagpahilot. Pinabalibaran mo namo. Nagabisa na si Gimawa. Mm. Tambay ni Ire. Giwadan mo yung may customer gawin ka adlaw. Pagka pila ka bulan, ibalik na po siya kaya di na po siya ginawa. Kung ikaw man kung aray naman ng luod, sumaon. Isulti man siya. Mm. Ako biya to sa unang di ko ang balibaran. Balik lay ka. Balik ay. Yung marag wala ay. Nangita gid siya sa buka. Siyempre kayo sabi mo. Ang gani, hindi si Dodong, siga daw. Siga kuma. Masiga na sa gabi na. Glow in the dark mo na. Dapat mo na doon, no? Labi Wala ka nagdaghan. lang gani yung anak na. Labi kay daghan kay na siya. Ah. Wala ka lang gani yung anak na. Namalit lang po may tungod sa customer. Dilo ka, kung sinasabat din ito. Mahal ng mahal. Mahal ka ng rato. Kato yung mga 200. Ipalit pa ni mo ang butterfly. Hayag, kaya na diya. Sunod naman. Kaya na makapiaw. Mo na ihan kasuga ngay nana. Ako din ng isang kaya na mahal. Ako mo sa mayagan ng puno. Galing kamutan din. Naghan lang gipalayas ng wakok. Sa kuwa ko wakok. Hilap siya sa kuwa. Ay lang hilap siya kung apo. Hawa me. Ano siya? Sige, di na ko labtol. Hawa. Yung tanan nga musulod diya. Hawa mo gina. Sa ipit na sila. Balik pa ng pako nila. Pero di ka pa na ko. Hilop lang. May mo gina isang kwan. Dili mo gina ako ang kwan. Gulit lang. Hindi ay? Yung mga marangay. Ang bawa. Bayaran sa Disney. Ang sanay doon. Andit siya. Isang sundo mo. Sa Silingan. Isa po. Meron siyang bayaw. Tukan dyan na sila kay di pa man mo kwan. Di pa man gani mo sa tukon. Bitino nimo bang ipit. Na sakit kaya napungan mo siya. Sige. Pangalan, sige. Kontrolan nimo. Sikuan ko. Tagasa ka, dili ko sulti. Di ka musulti. Terus animo, sige tagakon ko. Matanaw ko. Arabet. Dili pwede, aus ba na po ng doon. Galuag-luago nimo. Tukan niya na siya. Purot mo na pangalan, address. Kasi nagsugot, di ko masugot. Dos, ano po nimo. Ano lang. Ilabayad, nasulti ko siya. Kung taga-isdan, kung ikaw lang sa taga ang bayan. Ano mo? Ang gamot lagi? Ano? Siguro video ka daw lang. Siguro siya na siguro na dito siya. Kaya sige naman, itong meron. Hilot na mo kay kulang ko siya. Kaya, hindi na nagsulo ba? Hindi na nagsulo. Okay, kaya na mo na video. Kami tulo nag-atang di pagduka. Hindi na sa paan ang unuan. Ano mo po yung gamot ko? Pero yan, kailan lang ere, daw na daw sa Balot lang din. Muna siya sa kitang isang asa niya mong walay findings, isang sa tambal, tingala na lang ka.
So dato na lang kay repair na kay Davao, pagman Manila na kay ang taon jud do na kay di makamuto anak. Ang tuon na medicine, dato na lang jud kay layo. Pati na ko gasto. Di wa mi dito Ya dito. wala may pending, negative tanan. Dong, kaon ka dito sa foodies dong, chicken. Dili. Isa na yung yan lagi mo. Ako makaon ko man. Hindi, kini kay bala kaon diya ni gutom mo nun. Yaman. Bayat. Dali, rago doon. Dako kay siya doon. 11. Shrimp. At 12, ikaw, 11. Uminding nga ka doon. Ano? Uminding ka ka mo. Manayin na mo ang junk foods. Ano bibi? Sino kaon siyang foods? Kaya naman. Sa pila na kakaday. Ay, gawa na niya. Kita ba? Namalit ma'am. Lagi kay kadong. Pagpagawson ko nimo dilik ka. Napagawson ko nimo. Sige, mangod kayo. Kalas na sinina o sigawas sa salis. Ito po sa balay, may singot. Sige, Pagawson ko nimo oh. Oh, Pili. Okay. Pagawson ko magsilpon ko. gawas. Ay, wag ka nang magkutso. Ah, Layo ko sumang. ang ko lagi halin po na ba palit ako sa pikas. Naitindahan na ito bigas malit. Wala, mag-junk foods. Layo ko dako. Kurot mo. Hurot na mo, di ratag sa kadlaw dong. Tawag pa ko sa mga girl. Ano to? Ato dito ko. Ano ka na wag? Ayun na ang bigas. Dula na siya gahapon, di ko na siya kaano, kapaasi ang kamot. Ang dili, di masaka yung mama. Mama, Kamot sa yung mama. ang lawas. Hindi eh. Isugo. Tulo na kabok ng hilot. Yan, isugo among gigagawa. Last na hilot, panggiitan sa matanda. Bagi Sus, gubat. kay karon kay paglampas niya dito dapit sa sapa. Mm. Pitando yung mata, di ba niya tuwa sa og lampas. Mm. Si mama kay gisunod na dito kay nanuwa daw humag ang lampas. Mm. Siya po bitay dapat nang dire adik yun bisag-bisag anak mo agay na isog ay hilot ulit. Gihapon duwin di. Pagkaugma, pagkagabi ulit na tanaw. Mm. Ano kasi kung sila po na. Ayun. Pero ibalik na po daw siya dito kay isugan Oh. niya kung hindi Di daw lampasan. gilampasan o katugihan igagaw nga nag-uling kay basi inuhugaw atong timba. Mm. Kasi inuhugaw. Dito po daw. Ibalik po ka dito. Ma kung ano po po yung uligo dito. Magina mo dito po itong damay kahon na nandyan itong bulo. Layo. Ay, mahirap na ito. Hindi na kamahirap yung datuan. Di man, ina, bitaw kag ari ka nilang irik. Dili, nandun ka. Hindi na naman sa tanong sa slain. At silain kay dool ra. Kapon mo, agay-agay na. Isu mo ka ng hikap. Ayaw na naman ituman. Tulog ka ng kanima. Ah, hindi ka nang hidya-hidya ba? Hindi ba kung may dalang sa ulo? Hindi yung mga tao sa ulo ko. Kuyo, no? Ang mga bata ka mo, at ang kapulanan na. Ako din ang naroon ko rin mag-hidya-hidya. Pahala po nga ang uwi ng mga hilo o biha. Ay, kakapo. May gani kaya na, kada kung mo yung subihan ka mga ito, anhawan. Ang nabubot ang
Pero ka ng mga putunon, asos. Uyo ng putunon niya eh. Ibubukuan na ka ng kaatong naglayang balong. Yara? May kaya itong lawas mo. Yan, ganyan. Kaya mapagod. Saka taga mo. Oh. Matanggal na siya. Tanggal sa patalit siya. Ang rapos sa take. Pinawisan na maraming singot. Eh. Customer gina baligo. Gawas sige ko sugod. Ipon anak ko. Gina magbangan ako sa. Inyo na na. Inyo na nadaan. Eskwela pa. Asa may meron aside? Just. Ako, asawa nito. Wala, nasa tayo. Matanaw. Wala yung sinabi sa mga. Magpapalit ka. Huwag ba? Mula ko cellphone, nakasakyanan. Kuan di ka na nung hulog di ka. Tama mo. Tama na may wifi diya. Oh. Para dito sa kuan. Nagdagog Xerox. Isin lang call. Yan na oh. Messenger. Wala mo ko'y load ma'am. Diyan ka na dahil oh. Tama din. Na-blind mo ko sa. Tama din at ay hulog niya. Pwede rin piso. Sin lang. Nandamay. Oo, magpaan siya. Magpayad lang siya. Hindi ko bigyan ng time niya. Lugyan naman. Ang just 18 hours. Ano ba tinagaya? Ambot lang anak niya. Magkahug lagi sunod tuig pa. I-adjust mo siguro na. Di, anak na ko kapinangga kung mga hulog guys. Wala, uy. Kalami rin po bras doon. Hindi na Ano so. ko gani daw sila no? Dugay daw kay undang sila hulog. Ang style po siya, bantag 20 pa jud. Parang Hulog ang tingog. 24, tabi kung mas taas pa jud ang 20. Days Oo. jud, kapila ka Oo. days. Wala lagi mo. Wala kayo. Yan, balik mo, balik ang sunod buwan. Nagya po may time. Siyo? Wala na ko, gipakat. Wala expiration. Nanay kuan di abi. Jeez. Nanay ka ng kuan ba? Wala, piso. Awan sa na, 5. Kanang kambyo ba katong Oh, pwede good ba? katong kuan ba? 5 ba? Matagamay. 5 lang, wait. Ay, kay dako ah. Kaya madato ko, hindi mo dako na. Naman ay kuan katong itong balot sa Tara. Jeez man. Jeez man. Pag Ay, ilan jeez. nag-jeez Pwede naman na na, po? Pwede naman, piso-piso. Ang di. Oh, piso-piso. Pila ka piso. Pwede ko. Ay, di. Ay. Ilan rin ko. Yung piso nga, pila na, 7 minutes at piso. 6 and 30. Wala ka doon. Sus, dito saman. Ang emojis pesos. Mura 30 minutos. Dili, pintorta. Dito kwarta rin. Dili, wala ko. Kailan ako gusto. Ano mo reklamo, mamutaason ako. Wala ang ubak. Okay, kung gusto hindi ko ginaan. Daghagi pa po nun sa lubak. Daghagi pa po nun. Oban, mutapon lang na sila. Isara, puruson, di pa tinaghana. Nang ayok ko so. Ay, sintok ko, unang naong ni Moron. Kapilit ka sa utsuro. Ito, lag. Sanay na yun si Sir. Sunod adlaw, napagod sa YouTube ah. Si Kuan man eh, si Sir man eh. YouTube, ginawa tayo ng pasyente. Anong YouTube, wala man kayo, ano kayo tumong anak ko. Na makakwarta ta, o masayo ng lagyo. Tagkas kayo na, tanaw, tagkas kayo no. Para makita nila, ha? Uy, ko sa dili ka mo. Ano pa rin bata na yun. Kaya sa... Kami kay puro yun din may mga kamera siya eh. Ay palaban eh, ma'am. Hindi mo yun meeting. Hindi mo yun mo kay meeting post. Sige. Iyong lang ko. Irit. Balag nag-running ang video, iyong lang. Yung sa mga boss. Nasa? Akong papa. Ah, 17 pa din yung namatay. Yun sa Antimang. Sa 17 pa na namatay. 1970 ata to. Namatay.
10 rounders sa Mindanao. Kaya muna ni bate mo. Dili pa nimo oh. Anak ka mo sara. 18 hours gila eh. 18 hours ang days ayun. Dito na. Sunod balik, di mo na to kay tayo. Balik sunod to egg dire buhi pa na. Kung nay pa na maguba. Wala man ako kay pagkuan. Ala ko Dili nang mo, dili ka nang ma-consume nga. baka na Amat ang minute, imong Oh. kuan eh, diba ipa kung pa man nimo i-post ba to o unsa? Wala siya. So, ayaw pa na boss. Gusto mo sila. Sige lang, doon ako bitay tag-iya. Pamana lang ko nga wala siya. Nga mabalik sa sunod buwan, buhi pa. Ang bao ba? Ah, sige, program man na tanan. Dili mo concert expire, why expire? Di ba sing matato, gawa ko kanang may pasangan. Padayon na ng time. Kana. Nga ko lang nalay mahulog, ganyan silang taas ka dito. Gusto na ko anak lang istorya sa tao. Dili kay nakapalit sila ng motor. Tungod ano kitag ko hubo kay time. Kabalo nag ako sa mga pastaw no. Ipakita mo sa Facebook ko naka 30 mil, 15 mil. I-post pa. Ako ay dali i-post ko pila 500 ra. Isa ka buhon. Isa 400. Ano ra? Tapal pas connection. Tapal mi. Ano gutong isulo? Pagbalik daw niya 5 months, buhi pa man ang yung... Why na paghulog sa buhi pa man ang... Ang hulog sa G's, sa buhi pa man daw. O di ba? Asa kakaya-kaya na. At to sa uban, wifi. Kilawon rin mo 5. Inuod eh, pati ang dali ay yun. Wala be, wala rasay da be. Isa ng bad style eh. Sinag-alag. Sinag-alap. Bravo, sinag-alag. Lalaim na lamang. Di man na nila. Pues mo na galan sa ilang Group na nila. Kung saan nga, kuhan mo, bro, Platon ba ron? Bravo Platon may... Ano saan naman isa ni graduate? 2018 na sinag 18 nag-graduate na rin sa Corizon. Nagpunta polisiya. siya mga kuan. Sa mga tuig karon na servisyo. ako na si Juan. Tuig, then wala ba atong training mo na. Una mo pinumubuhan mo. Sa'yo po kila ninyo di ay. Ay, sa ipunan bahay. Ay, patay. Yung uyak po ng akong anak. Isa mga kaanak ko ba itong anak ko din. Pero, Hindi siya sa... Tingnan sa mula Roldan. Parang hindi na... Na maestro sa syunal. May man agaw, magkita mi gaw ra po, gaw. Kung wala jud mo ko basta agaw, kita pareha maglid daw. Ikagaw gyud nang di parehas. Di agaw ta di mo presamo ta gyud parehas no. Pero wala kay magkaunti kaya o kinsa. Hindi kayo makahimos lang kaya pagka professional kay sa iyo man din niya. Kaya matan o na yung babae. Taga-mayo. So sa high school pa lang na ma'am. Hali na kay na og sa mangga pa. Kay mo Patay. plus mo kanta pa na. PGT gud na siya. Oo ba? PGT season 1 na, Jobit ang kontra na. Ya karang latest pa jud kuan na siya. Tawag ng tanghalan. Kanta sa eskwelahan lagi na wala. Ulbo lagi ng mga kuan. Anto nahalin jud. Kanta nag amateur nga dugay kay nakakanta. Amateur sing contest, dugay kay nakakanta sa interview ang kuan. Ayaw na ninyo eh. Kasal yun ni mo. Wala pa. Kaya kapilig na ko. Kasal o eskwela. Ito. Karon ka mapagyan sila. Kasal gyapon. Oh. Kay di man dawaton kung dili kasado. Uy, nganong maglibin man na siya. Oh, naakay ko ano. Ay, Kaya kay Gargabiado. Nakapabuntis man na ka. Nakapabuntis daw na kaya man gikasal, di nakapabuntis. Ikuan man naka naman ay background check. Kasi kuan, kinahanglan ikasal jud. bawal Agod. Bawal. bawal ba na itago nimo. Bawal, mabinaso Japon. Oo, kana itago nimo niya pagka nag-training Pulis ka. na. Oh, pulis na ka. Na din na Gargabiado. Dili, may balaan ni na. nga kuan ba, uy, Mo man ay Ayun man. mo man ay Background katong check mo bitaw naghimo to sa kasagan kang dakang kang iputan. dili. Na mo bitaw katong ni mag-happy na siya mo retiro nga gipailan siya og kaso sa administrative kay wala siya nitugan sa tinuod. Kuan man na kanang Ano yun sa kadawat sa iyong kuan? wala tanggal sa servisyo. Tanggal pa niya yung pension. Wag na. Wala. Ako cellphone dito. pero kabalo man na sila. Oh, kabalo na. Kabalo gud sila nga no parking.
Nya po parking yun. O parking magulo, mapubitaw. Kaya di ba, Wala mapoy apply ka pulis. na, nabagsak Nakano? man kami ron. Mm. Sila yan Tautan na. Bagsak namin. Mm. Kaya nakabalo namin pinsan. Yo, Ano, kung mag-CI na maulay na siya na Mm. kabalo may sige sige ay force pa jud kontra. Mm. Tahining pa jud. Ah, Mm. Mm. Ito yung kalabanan na mo. Mm. Hindi man ato silingan ka na no. Mm. Tinuod. Hindi man naman di masukong na to. Dili yung address, dito sa San Jose Yan na gusto kong gihilot sa ako ba nagkonsel bagsak mo gud mo. Yan nahilot na pud nako ba. Ay mo ditong anak si kon bagsak daw sa silingan. Ilong sugot yung silingan mapulis mo anak. Mm. Bagsak mo gud mo. Naamo gyud sila yan. Dili ko siya. Ang ato Di sa jud kay ipasaka, sakit ma. nila. Di sila gusto nga murag mo anak ka. Kinalang na jud ka ubos. Di damay-damay na ni. Anak ba? Pero di niya akong hilot mo. Huwag mo bisa ko kanina kung kuwan. Ano ang purok dito sila tan. Hindi ang malingkod di purok naman customer. So ang naitabo, ang customer lang sa hilot ni Eric Hilot ang nakapahimulos. Pero di ba ang purok prastanan? Bisa pag kinsa na malingkod daga gawa. Di na pwede palingkuran ng purok dayo. Di ba nagkagaslim ba? Ah wala, dayo na. Dayo na sila. Kami ang pinaka-legit rin. Kung saan yung mabina? Kami na sa